Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Agosto 7, tuig 2023. Sama sa nandan, patag Lunes, among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal. Mukutlo kami og pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon inyong mga text messages nga parahat ng atong tulumanon ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Barry de los Santos Labacal ug sama sa nandan kabanato atong partner patag Buntag Konsehal Malu Wano Inokando Tabar. Cons may Buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Samtang nagpaabot as itong weather update ikis pag-asa maktan ato sang ipadangat kining atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, during rush hour, si Trasco opposes plan to impose fare increase. Sa Super Balita sa Sunstar, rush hour rate gisupak. Sa The Freeman, to help poor pay electric bills, lifeline subsidy. Sa Banat News, sa The Freeman, gipasiritag tubig sa China, barko sa Philippine Coast Guard nga nagsupply sa ayungin. Sa Philippine Daily Inquirer, U.S. allies slammed China action versus Philippine vessels. Sa Philippine Star, Philippines condemns China's water cannon attack. Philippine Coast Guard ship on way to shoal. Sa Manila Bulletin, government power subsidy to needy consumers set. Ug sa Tempo, Philippine nurses spend 200 million pesos for U.S. exam. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa mga pagbalik, mga paghisgot-hisgot tungod kay Lunes Manron. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag CEBU! CEBU, CEBU. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. CEBU! CEBU, CEBU. Offers
you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Apan sa dili pa ang mga paghisgot-hisgot ato sang dawato natong latest weather update. Ikis pag-asa maktan, Sir Joseph Merlas. Good morning. Good morning usab, Mamalu, ug Sir Manny, ug sa ato ang mga suking tigpaminaw, ug mao ni atong update sa kemtang sa atong panahon para karong adlawng Lunes. Ang habagat o southwest monsoon mao'y weather system nga nakapekto sa atong nasud karon, labi na diha sa kasadpang bahin sa Luzon. Hinoon, base sa atong satellite, mas hinay ang epekto sa maong habagat in terms sa mga pag-ulan. Apan nagyapon ang kusog nga hangin dala sa maong habagat, labi na diha sa northern Luzon area. Og base sa atong monitoring, wala tay gibantayan karon nga LPA o bagyo sud sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang natay mga cloud clusters o mga pagpanag-um sa kalangitan diha gawas sa atong PAR far east diha sa Mindanao. Sa atong forecast, ubos na ng tsansa niini in the next 3 days nga mamahimong usa ka bagyo og ang iyang movement dili ra sa paduol sa ato ang Philippine landmass. Maong karong adlawng Lunes, ang tibok Visayas, lakip ng probinsya sa Sugbo, padayong makasanati aning fair weather condition sa katibukan ay hapsay nga kalangitan ug ubos ang tsansa aning mga pagpanag-um sa kalangitan ug nay mga localized thunderstorms. Kung naaman, very isolated cases ug mostly posible diha sa may western section sa Visayas. Para sa kemtang sa atong hangin ug kadagatan, wala tay gale warning nga giisa diri sa Visayas area. Maong makasinati ta aning hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan o gatong kadagatan na ay gagmay ngadto na sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu ato ang dagat mohunas ni sa alas 8:30 karong buntag nga nagimabon nga 0.3 meters. Ug motaob sa alas 2:42 sa hapon nga nagilawmon nga 1.38 meters. Ato ang temperatura nagpibiling taas na magduwa sa 26 to 34 degrees Celsius. Maong dili nato kalimtan, magdala ta og payong o kalo panangga sa init sa adlaw ug dili usab nato kalimtan maginom og daghang tubig. Atong haring adlaw ni subang kagani ng alas 5:34 sa buntag ug mosalop ni 6 minutos pasado alas 6 sa hapon. Ug mo natong latest gikan diri sa buhatan sa pag-asa maktan sa Yas DWST kin si Joseph Merlas. Maayong buntag. Daghang salamat, Sir Joseph Gerald Merlas. Ug Maayong Buntag niyo tanan din sa pag-asa maktan. Karon sa itong mga balita na tungkol gikan sa nakalilain na tinubdan ug ang pag-iskutisgot liyo sa mga balita. Sa dugay na pagwatuat cons, nanagyod nilisisyon ang Department of Education, DepEd, netong Sabado, si Assistant Secretary for Operations Francis Cesar Bringas nga ang Cebu City mo'y nakadaog na mo'y host sa Palarong Pambansa 2024. Atol sa closing ceremony sa karuntuigan nga palaro dito sa Marikina Sports Center sa Marikina City, Metro Manila. Ang duha ka lang mga bidders mo ang Negros Occidental ug Antique, over 12,000 athletes and coaches ug adunay 25,000 ka mga family members sa mga partisipante ang ipaabot nga mupundok din siyudad sa Sugbo alang namang event nga mulanat og tulo or din sa event that lasted 3 decades ago. Sa ato patuto na 30 ka tuig na kining mao nga palarong pambansa. Si Cebu City Councilor Dondon Monteveros sa previous interview na karingon, the hosting sa palaro will not only have a positive impact on the sports industry in Cebu, apan ang pag-abot sa mga partisipante mausab kini mupadasog sa turismo ug economic climate sa tibuok kayo nga isla sa Subo. Si Marikina City Mayor Marcy Chodoro ni turnover
sa palarong pambansa flag na tungong Cebu City Mayor Michael Rama human sa announcement ang palarong pambansa 2024 ipaabot nga pagahimuon matag Hulyo. Ang Cebu City mitukod na o miayo na sa Cebu City Sports Center na kanadto gitawag og Abeliana Sports Complex aron may musilbi nga main venue kung mo-host na kiniining palarong pambansa sa sunod tuig. Cebu City nagka-host na sa palaro na itong 1948 ug 1954. Si Rama siyang pagigpulong nagkaningon ng Cebu City andam na na mo-host sa palaro sunod tuig. I'm standing here elated, touched and thankful in behalf of Cebu City. I brought all officialdom in the field of sports. We're all here just to bring to all of you how ready Cebu City is to become the next host of Palarong Pambansa 2024. Si Rama nagkaniyon nga pag-host annual multi-sports event, dako kinigib mo katon og responsibilidad. Apan yung ipasangiligan ng Syudad Sugbo andam nga mo rise to the occasion. He said, Cebu City is collaborating with the private sector nga ni-invest sa construction sa bagong mga og modernong mga facilities. Ang Cebu City Sports Commissioner si John Pajes sa diyang interview natin sa Sabado na kanayon nga maghimo sa planning session with key stakeholders to form the Palarong Pambansa 2024 Organizing Committee. Si Pajes na kanayon some of the goals identified by the city and the commission for the Palaro next year include playing venues to meet national or international standards, comfortable billeting quarters for the athletes and officials, ample accommodations for the visitors, good transportation system available for all, spectacular opening and closing ceremonies, sinulog-like festivities and entertainment for the delegates, plenty of options for guests to explore Cebu, and inspiring athletes to want to qualify for Palaro 2024 and inspiring non-athletes to get into sports. Si Pajes ng kaniyon na ila sa target ang paghuman sa renovation o repair works sa CCSC by the end of 2023. Si City Administrator Colin Russell sa nag-interview na Mayo 21 ng kaniyon nga ang city government bigahin ng 59 milyones ka pesos alang sa pag-improve sa Cebu City Sports Center. Ang 3-decade-old facility was closed to public na May 18 aron kini ayuhon. Si Russell na kanayon ang city mo renovate, mo ayo o mo improve sa amenities nila sa Cebu City Sports Center, including the pool, rubberized track oval, grandstand, as well as the restrooms and the parking lot. Rama said preparations for sporting venues have already started to make them top caliber and make the billeting quarters become a home away from home. The city eyes to use 22 schools in the city as billeting quarters: Abiliana National School, Banilad Elementary School, CCDCA Gotong Memorial Elementary and National High School, City Central Elementary and Night High School, Don Sergio Mena Senior, Memorial National High School, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, Guadalupe Elementary School, Labangon Elementary School, Lahug Elementary School and Night High School, Mabolo Elementary School, Mabolo National High School, Mambaling Elementary and Night High School, Punta Princesa Elementary and Night High School, Ramon Duterte Memorial National High School, Regino Mercado Elementary and Night High School, San Nicolas Elementary School, Talamban Elementary School, Talamban National High School, Tejero Elementary and Night High School, Tisa Dos Elementary School, Tisa National School ug Zapatera Elementary and Night High School. Muli mga abiliting ihatag sa tuwang mga athletes. Di ba tig-eskwela ng panahon na kon, July?
Wala pa. Wala pa. August pa nag-ablis. Okay, August pa ang ilang klase. Ang palaro, doon ay 27 ka sports events. Athletics, swimming, archery, basketball, volleyball, softball, baseball, football, futsal, sepak takraw, boxing, wrestling, taekwondo, wushu, pencaksilat, table tennis, tennis, badminton, buchi, goal ball, para-athletics and para-swimming, billiard, chess, dance sport, gymnastics, and arnis. 19 delegations sa Tibok Nasod ipaabot na mo apil sa Palarong Pambansa 2024. Ipasalig ni Rama ang Palarong Pambansa 2024 will be a celebration of unity, sportsmanship, and the indomitable spirit of our youth. Siya nagkaroon ang syudad mo showcase the best of its culture, food, hospitality, and people in general. Si Pai Susab, siya ang bahin na kanayon ng preparation sa pag-host sa palaro, nagsugod na itong isang tuig. Siya na kanayon si Rama, ang involvement din mo ay key factor in winning the bid. Siya mo ay una sa nagkalalain ng mga meetings sa dayang team, himog presentation niya itong Hulyo 14 before the palaro board. Si Mayor Mike was our team captain, he added. So wala, it's official, Palarong Pambansa, Cebu City will host Palarong Pambansa 2024. Nindot ni, ubay-ubay ni, pwede sad nga mahatag sa syudad, no? But at the same time, ubay-ubay sad ning trabaho uno na. I hope anang mga panahon na, Hulyo, dili sad kaayo na grabing bagyo or uwan. Kay then, we would see floods. Baru ba ng mga panahon. Okay, ara kita dako kayong balita kung international kining mga balita. Giharas na usab sa China, Coast Guard, pinagi sa illegal nga paggamit sa ilang host, ipaseritan ang tropa sa Pilipinas na nagpahigayon ng tawag resupply mission alang sa mga military personnel na destino sa Ayungin Show. Sa usa ka pamahayag si Commodore J. Tariela, tigpamaba sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, kusganong mikundinar ang peligrosong maniubra o illegal nga paggamit sa water cannon sa Chinese Coast Guard batok sa mga barko sa Philippine Coast Guard nga nag-escort sa mga lumad nga bangka nga giarkila sa Armed Forces of the Philippines alang sa resupply mission nitong Sabado, Agosto 5. Ang tropa sa Pilipinas padung sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa diyang naitabo ang insidente. Itong paibaw gamay na tumating paminaw ang televiewers nga. Kining BRP Sierra Madre barko ni na at gituyo sa pagpasangad diya sa Ayungin Shoal o aron gihimo nga tinunta kining punduhanan sa atuang nga mga sakop sa military ug tungod kay dili po sila mapalit diha, so pag-atdan sila ang rasyon, pagkaon, tubig and the like, no, and the toiletries. So ang aksyon sa Chinese Coast Guard that only disregarded the safety of the Philippine Coast Guard crew and the supply boats, but also violated international law, including the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, and the 1972 Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea, and the 2016 Arbitral Awards matod ni Tariela. Ang Coast Guard nag-auhag sa Chinese Coast Guard sa paghulong sa tanang illegal nga kalihukan sud sa maritime zone. Hagbay pa man ni. Hagbay pa ni. Ang bulag na pamahayag, gikundira usab o gipahayag sa AFP, sa Kabalaka, sa Subra ug Supak Kabalaod nga mga aksyon sa Chinese Coast Guard. Matud pa nga ang ikaduhang supply boat wa makalarga sa mga makadiskarga sa mga supply alang sa tropa sa Pilipinas. Nanawagan kami sa Chinese Coast Guard ug sa Central Military Commission nga mulihok uban sa pagka mabinantayon ug mahimong responsable sila mga aksyon aron
malikayan ang sayop na kalkulasyon ug mga aksidente nga magbutang sa peligro sa kinabuhi sa mga tao. Kaya kini ini gamay ra kay ni kon gamay ra gyud kay ni bikil magkagubat kini kun ugaling dunay mubuto ni ini awa na gubat dili ra kay sila ray maggubat. Ug tan-aw na nimo unsa man gyud justification sa dana nila for doing this? Kanang ilaha biduang ra gyud pagkuan ra gyud kita pagpahibaw nga ila tanan dia why arang nila una mo gina ya si Estrad si kanhi presidente Digong Duterte nga amigo kita yung Xi Jinping dito na sa China istorya sa presidente sa China na si Xi habi nila ana ingon si Marcos sagdi na siya kay mo na makapabugnaw sa China ninilang mga pag-pressure sa Pilipinas des sa Philippines Sea. Grabe naman noon. May grabe na hinoon. Niadtong Nobyembre 2022, tulog ka mga barko sa Chinese Coast Guard ang nibara o may pasirit og tubig sa duha ka mga barko sa supply sa Pilipinas kapadung usab sa pagdaog ng supply sa pagkaon sa mga sundao na nalistino sa Ayungin Show. Ang insidente nag-awad sa tropa sa Pilipinas sa pag-abort silang resupply mission. Karon, ang Amerika mitingog gikondenar sa Amerika ang Chinese Coast Guard sa pagbabag o sa pagpasirit og tubig sa Philippine vessels on a supply mission. Siya nagkanayon nga kini mo'y nakahatag og hulga sa kausay ug kalinaw sa mong riyon. Sa pamahayag na Domingo, ang U.S. State Department nagkanayon ang Washington stands with the Philippines following the dangerous actions by China Coast Guard and maritime militia in the West Philippine Sea. Firing water cannons and employing unsafe blocking maneuvers, PRC ships interfered with the Philippines' lawful exercise of high seas freedom of navigation and jeopardized the safety of the Philippine vessels and crew, suma sa U.S. State Department. Itumbok sa Amerika nga China wa lawful claim ngadto sa maritime area around Ayungin Shoal, also known as Second Thomas Shoal, as it is located well within the Philippines' exclusive economic zone. Apan sa umana ng China, may claimants hapit tanan na South China Sea. Ug bi-ignore kini sa ruling netong 2016 sa Permanent Court of Arbitration nga mihatag unta nato o katungod nining maong dapit. Ang Washington reaffirmed that an armed attack on Philippine vessels, aircraft, and armed forces, including Coast Guard, would invoke the commitment to come to the defense of his ally under the 1951 Mutual Defense Treaty. Ako hindi ay armed attack di ay kiniling kuan, kining pasirit lang, wa di nilabot. Water attacker man na. In a tweet, Australian ambassador to the Philippines, Hong Kong, HKU, expressed concern over what she called dangerous and destabilizing actions against the Philippines. Japanese ambassador Koshikawa Koshihiko also said actions that infringe on lawful maritime activities and endanger navigational safety are totally unacceptable. Siyempre, maapektuhan sad sila anak kay once you start doing it to a country, it means you could also do it to their nations. Yeah. Yeah, balik ko sa kung pangutana ganina. Unsa man gyud justification sa China, mayngon sila. Nahabo ra man gud may tubig sa among kuan gud niya ni agim sila. Mayon sila na-miss this sa mga gud may kay murag uga na makay dagat, di sa pwede no. Ang ako nadungog kons sa national TV kaganin sa Buntag. Nagkatarungan ko no Chinese Embassy na nagdaa ko ta og mga building material na nga ginagbuot ninyo din ang daghan na kayo og structures dito sa Ayungin Show. Nagtukod man sad sila. Amo na lagi. Unsa? Mo na nakadaot ya kay gusto siyang silara
Pariglam na inyo, ha? Ano na? Mga Pariglam. batanon pa rin ko, mga hubog-hubog, mga buhay-bugoy, pariglag ini. Ang atong Senado, the adopt of strongly worded resolution condemning China's incursion in the West Philippine Sea. The Chinese Coast Guard blocked an Dungar Cannon, a Philippine chartered supply boat en route to a UN shoal for a routine troop rotation and resupply mission. Si Senate Majority Leader Aquilino Pimentel III nagkanayon ang Philippine Coast Guard magkinahanglag hunahunag lain ng mga strategiya batok sa Chinese Coast Guard sa ilang resupply missions. Dapat mautakan ng PCG ang Chinese Coast Guard on a resupply mission, use diplomacy and intelligent tactics. Saan ang paggamit ng intelligent tactics? Na makita mo na China o saon mo, may magdakag submarino dito, makita, may bawaan ka pa nila. Kunya ka ng diplomacy, hagbay para diplomacy. Si Digong dito, si Presidente Bongbong dito, magyod. He, however, said the mutual defense treaty with the United States should not be invoked lightly. Adlok si Kwan, Pimentel. Use our kokote, common sense, not the MDT. Si Majority Leader Joel Villanueva nagkaroon this kind of bullying must stop. We need to have a strong stance against the continuous harassment of Chinese Coast Guard on our Philippine Coast Guard. Kung saon nagioy, kung saon, we urge the Department of Foreign Affairs to implement the courses of action stipulated in the resolution passed by the Senate to finally put an end to this harassment and bullying of China. Tsaka ninyo. Ang China nagkanayon na itong Domingo nga nihimo sila og necessary controls against Philippine boats that had illegally entered its waters after Manila accused Beijing's Coast Guard of firing water cannon at the vessels in the disputed China Sea. 2 repair ships and 2 Coast Guard ships from the Philippines illegally broke into the waters. The Chinese Nansha Island Chinese Coast Guard spokesperson Gan Yu said, adding that Beijing had implemented necessary controls in accordance with the law and stopped Philippine ships carrying illegal building materials. Si Senator Joseph J. V. Ejercito, we condemn sa strongest possible terms the recent incident. Mori, kutubo na tayo condemn. Si Risa Ontiveros, who authored the resolution condemning China was intrusion in the West Philippine Sea, said, the Chinese Coast Guard has absolutely no right to block, let alone water cannon the country's supply. Lagi kisame yung nanduna ko. Si Senator Bato de la Rosa na kanayon, I have nothing more to say to those Chinese. Those Chinese are really annoying. I can't think of any other option. The last possible option is force against force. There are no other options. You have done all diplomatic things. I don't know what else we can do. So nagubat. Gira na. May manulo kay luk-luk mo rin. Asa mo rin luk-luk. Yeah, kanang beyond dakuan, beyond all those statements. What are you going to do about it? Istorya lang. Mao na, kalisod. Abi lang mahadlok ni China, istorya. Bantay lang mo mo sa mga, ana. Kanay noon, Cons. Because there was... China said, nahadlok kay ko. They had a proposal sa American military cons nga doon ay joint patrol sa US o Philippine Coast Guard diha sa Ondapit at ba joint magkuyog kada tingali murag kanhan na tingali diyang gubat ko so joint patrol sirit ana squad di. Do you think in ana sad na kadali biklon kung buto na naon daghan biya kay nag-things nga you need to consider po. Sa lakto nga masulti way gusto gubat oy. Ma-Amerika ka man, ma-Russia ka, ma-China ka o ansa ka way gusto gubat dia. Inigubat dia ana buto na nuclear na buto dia ana tapos na. Third World War.
pa. Break sa takon. Balik mi, human sa pipila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tigas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Di siya kumutuog na Ginoo. Ado na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao, wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Kasi tayo. May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu, sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu, sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing
for you to enjoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Parayon sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Ang kantong ipangayo sa ordinansahon, di mo ipatawag nila nga meeting sa mga stakeholders, public hearing. May tungod nga itong itawag nila green tax nga sa gatos ka pesos nga patong Sa Lapu-Lapu. sa Lapu-Lapu ipatong sa mo sa mga resorts, Environmental tax. o environment tax nila. Apan pipilang mga tag-iya sa establishmento na balaka kaya kinigisugyot nga sa kagatos nga environmental fee alang sa mga turista nga ginuso ni Konseho sa Takpayan sa Lapu-Lapu tungkol sa posibleng negatibong epekto niini sa gagmay nga mga hotel ug lokal nga industriya sa turismo. Kung mapasar sa Konseho ang mga lakang ug ipatuman kini sa syudad, mahimong maagat ang kalain-laing grupo sa paghimo ug legal nga aksyon. Ano man? Lakip sa kabalaka nga gipasupot sa public hearing nitong Biyernes, Agosto 4, alang sa sugyot na balaudnon ni City Councilor Annabeth Quizon sa pag-charge sa mga turista o green tax. Pipila sa mga nanambong ning padayag silang reservasyon. Nagkanayon nga smaller, cheaper hotels directly out of business. Dugang nila nga ang bayad dili makiangayon sa mga turista ug ikonsiderar nga responsibilidad sa lakbayan ang pagpanalipod sa iyang mga residente ug lokal nga pamatigayon. Dason nila nga minos ang ilang tampo sa mga turista sa polusyon kunitandi sa unlicensed businesses ug uban pa. Matud pa ang maong sugyot nga balaudnon unconstitutional on several grounds ug will ultimately harm the entire tourism industry of Cebu. Sa Mayor Junior Dahong Chan, ingon, nga usa ka bahin sa makolekta nga bayronon, mahimong gamiton sa paghimong bag-o mga dalan nga adunay drainage system o pagpalapad sa mga dalan sa turismo. Si City Councilor Joseph Pangatungan miingon nga ang matigom nga kwarta mahimo usab nga gamiton sa pagbayad sa pagatiman sa mga atraksyon sa turismo. Si Quezon kinsa mo'y nagparesulat sa draft ordinance niingon nga gikinahanglan ang bayronon aron matubag ang kasamtangang mga issue sa kiniiyahan nga naglakip sa illegal nga pagpanagat, ang presensya sa fecal coliform sa pipila ka mga baybayon, mga basura sa mga ruta sa turista, coastal protection ug ang paggawa sa mga suga sa kadalanan sa mga ruta sa turista ug uban pa. Sabi ko nang hunan ni Maricon. To me, depende man. So, if that's the case, ang inyong gustong panalitdan, ang gagmay nga mga resort, pwede mo siguro na scale. Like, scale according to the size ba? Mura bag ka ng business permit sa kintahay ba? At is 100 good kung magamit sa siya for ko a good purpose. Dili sa Cebu City, di ba doon na may appeal nga garbage tax? Wa baka sa Lapu-Lapu. That I do not know. Kaya pwede na nilang ipangayoon. So, gamay naman kaya niya butor na naon, pero waman, i-question man niya para pa sa uban ay mga abogado tinitambong yung unconstitutional. I don't know how this has become unconstitutional o kalibutan na. Sa laing bahin, ang resignasyon sa atuang Cebu City Police Office Director nagidawat ni Presidente Bongbong Marcos. Si PPO siguro, sir, kay province. PPO, Cebu City Police. Cebu Provincial. Provincial Police Office. Okay, but Cebu City, si Sir Dalugdog ba yan? Okay na ba yan siya? Cebu Provincial Police Office. Nahimpit ang gidawat ni Presidente Ferdinand Marcos ang ilang Korte Resignation Appeal atong uban nga nag-abot silang tanan 18 ka mga police officers subay sa paglimpyo sa utong sa PNP and Police Regional Office nagbutang officer in charge sa Cebu Provincial Police Office gumikan kay na appeal sa mong resignation
si Police Colonel Romel Ochave. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, pagpamaba ni Police Brigadier General Anthony Abrin, Hepe sa Kapulisan sa PRO7 nga kasamtangan nga ibutang na mangulo sa CPPO, Cebu Provincial Police Office, mo ang Deputy Regional Director for Operations nga Police Colonel Noel Flores. Ipasabot si Pilare nga concurrent capacity lang kini samtang wa pay natudlo ang Kampo Krami nga mo ihulip ang Chavez katungdanan. Ang naandan nga proseso mao nga ang Kampo Krami muhatag og tulungan to sa 5 kamangangan adto sa gobernador sa lalawigan Sugbo aron mo pili sa iyang mauyunan na mahimong hepes kapulisan sa probinsya. Apan ni klaro si Pilare nga wa pa siya masayon kung aduna na ba'y naduso ang ilang uluhang buhatan ng mga police official na nagranggol full-fledged colonel ngadto sa buhatan sa gobernador aron iya pilian. Ipasalig ang PRO7 na dili makaapekto sa pagpatuman sa seguridad sa tibok lalawigan Sugbo ang daling paghulip sa katungdanan sa mamuno sa kapulisan sanglit na kaprograma na kini nga daan. Mando ni General Alberin kang Flores nga ipadayon ang nasudan nga kampanya ni Chavez na mo ang sub-sub nga anti-illegal drug operation sa tibok probinsya sa Sugbo. Ang pamunuan ni Chavez, daghana nga mga barangay ang gideklara nga drug-cleared notes sa maayong pag-igsanduro sa komunidad aron mapaubos sa community-based drug rehabilitation program ang drug personality sa mga barangay. Very ironic, no? Nga siya idawat ng resignation because sumapa kalambigitan sa illegal drugs. And here in the province of Cebu, he's got a very good record as far as the illegal drug campaign is concerned. But I think the record is also karun lang. Most likely those accusations were before. Murag sa previous administration pa mo na, sir, di ba? Doon na yun. Kay, doon ako nabasahan ng istorya ng kanito. Dugay na din siyang na-appeal bisan kani parong pa ni Duterte. Doon na nga niya nga mo-appeal. But anyway, muna na initabo niya. So, that's that. Aron din sa uban nga inisgutan, ang ginuso nga rush hour rate sa PUJ ubas Supak. Usa ka Cebu-based transport group nagtuo nga pagpahamtang og rush hour rate makadugang sa kalisod sa mga pasahero. Kini human ipadayag ang mga otoridad nga posibleng muuyon sila sa petisyon nagisangat sa miaging tuig dunod sa 350 na pagsaka sa presyo sa gasolina. Si Ryan Benjamin Yu, chairman sa Cebu Integrated Transport and Multi-Purpose Cooperative, si Trasco, ingon, kamisang atog susamang proposal niya 2018. Apan migon nga dili pa karon ang tukmang panahon sa pagpahamtang og aumento. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board mingon nga niadtong Martes, Agosto 2 nga ilang susihon ang petisyon nga gisang-a sa mga grupo sa transportasyon aron ipahamtang ang rush hour rate. Si LTFRB Chairman Chofino Guadis nagigtagbo sa mga leader sa transport group nitong Martes aron iskutan ang ilang mga kalisdanan human sa 350 nga aumentos gasolina nitong Agosto 1, ang labing taas nga usbaw nga gipatuman karon tuiga. Si Guadis bingon nga ang board nagtanaw usab sa paghulagway sa subsidies gasolina ngadto sa apektadong public transport operators. Gisangat at tuwangan sa Regulatory Board nitong Oktubre 2022 ang petisyon nagplano nga dungagan og piso ang base nga pretihan sa public utility jeepney og 2 pesos sa city bus atol sa peak hours ug matag alas 5 sa hapon hangtod sa alas 8 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Isupak ni. No? Base sa petisyon, ang rush hour, dili kuliktahon patag Domingo o ingon usab sa national holidays. Ang gisgutan ini konspomo good ding
mga uminto-uminto sa mga petroleum products. Dugay ako nagsulti cons, and as a matter of fact, nalipay ko nga there was also a move by the national government nga mukam up na sila og automatic nga og palatang saka ang presyo sa gasolina o crudo mao ni i-aumento automatic og palatang mo minus automatic sad kay ilala nang i-divide pila ka porsyento sa plitihan kon pananglitan plitihan talang piso piso ang plitihan i-divide di mo pila man ang take home pay niya ng piso pila may para take home pay sa driver. Ang mahibilin pila unahon lang nato pila may gasolina diha pila ka porsyento ang gasolina pila ka porsyento diha ang spare parts pila ka porsyento diha ang ingnon ta timo-timo kaon sa driver kaon inom tubig and so on and so forth. Kanang tanan imong makita nga ang mahibilin ni ana mo ang take home pay sa ato ba mo na ni ganansya sa driver so dulo na kay porsyento dire sa pilay precious gasolina o crudo ug uminto ang crudo imo na lang sa ibutang ang percentage yung pananglitan ang percentage there is 20%. Uminto ken crudo is 20% of the whole kabudol of the whole package sa atong plitihan at 20% ang imong uminto 20% of sa plitihan diha naman ito ilang gi-attempt nga ingon na buto ang magyapon nila kini ipatuman na naman na computation yun ana sir ang KFRB. But they're referring to kanang mura gani siya kung panahon sa rush hour. I don't know nganong nikalit mig supak ron kaning grupo nga sila ni angkon naman sad sila anang balita nga nag-apply na sila before. So what changed? Oh na. Usab lagi ni. Siyo na ingon nga ang labing maayong buhaton aron matubag ay nanay pagsaka sa presyo sa luda maong pagsuspenso sa value-added tax o excise tax ng ipahamtang niini. Nagtuo siya ng paghimo niini makahatag sa gikinahanglang hinabang di ilang sa mga motorista kundi sa ubang industriya nga masakitan sa pagsaka sa precious gasolina. Matiniyo pinagi sa pagtangtang sa buhis nga gipahamtang gasolina us pag-ayo ang presyo. Matud niya makadaginot ang mga POD drivers o labing minus 10 pesos matag litros gasolina. Idug niya makasabot siya nagikinahanglan sa national na gobyerno ang buhis aron mapunduhan ang mga proyekto busa ang exemption kinahanglan lang nga magamit sa mga driver kapag publikong transportasyon. Aron kini ma-regulate yung isugyot ang pagpili o pipila ka gasoline stations sa tibok nasod diin ang public utility vehicles maka-refuel. Dagan kayo silang gisugyot-sugyot nang dili man testingan ako nung yun na kung say maayo sa kaya ron once and for all dili sa sarang usahay magdibong na ta kaya mga driver sa mga tinuod bagay silang gustong kahusay o depende sa libog sa nila naman sa uban nga lahi man sad na ang uban sa uban nga driver lang na sa uban operator lang po no ang atong niya na rin kining sa kining ang Capitol ni open og 104 million nga road nya dula pa karaan nga bahay nga ilahang giayo sa Cebu Governor Gwen Garcia mo nangulo sa formal opening sa newly concreted Ilaya Kantangas Power Road section sa Dumanhog, Southern Cebu. Ang Kapitolyo ni gastog 104 milyones .800 mil for the road network that traverses the three barangays of Ilaya, Kantangas, and Pawa. Si Dumanhog Mayor Efren Gunrano Gungun Hika nagpasalamat sa gobernador for her constant support
for town folk and Dumanog, especially through public infrastructure projects that bring about progress and development to the countryside. Ang 7th District Representative si Peter John Calderon o Provincial Board Member Cesar Baricuatro present usab sa maong ceremony as well as neighboring mayors of the 7th District. Si Garcia usab nanggulo sa blessing and inauguration sa bagong restored Heritage House sa Barangay Ilaya, Dumanog. Ang kapitol may gasto og 1,700,000 pesos alang sa pag-restore sa karaan nga bahay which was built in the 1850s along Dumanhog's Heritage District or a section of the barangay where old houses still stand. Si Victor Tan Jr. ng kanayon na donate siya sa bahay ngadto sa provincial government for posterity in 2011 during Garcia's third term of office because he wanted their ancestral house to be preserved and for future generations to come see and appreciate the antique things inside. Kapag kanindo. Siya pamahayag, Garcia, salamat sa Tan couple for their family's donation since it would certainly add cultural and tourism value to Dumanhog. Si Garcia misad, ang capital will situate that the house will be properly maintained and cared for. Ang restoration work done on the Tan ancestral house further solidifies Dumanhog's rich cultural heritage in the Garcia family, as the Garcia family is likewise spending private funds for the restoration work of their old ancestral house located nearby. Ang Garcias originally came from Dumanhog, where Governor Gwen and her siblings were raised. As such, Dumanhog has been rightly hailed as home of the governors after having produced 3 chief executives officers of capital, Governor Judicial Cosalem from 1906 to 1912, Governor Pablo Garcia from 1995 to 2004, and Governor Gwen Garcia 2004 to 2003, and 2019 up to the present. Katong karaang bay, abot pa ba pasabot ni Governor former governor, late governor Pablo Garcia. Katong daplis baybayon ko sa kadto dito kay katong bagong nidaog man gyud sa nanumpa si Governor Pabling. Imbitar ba dito ako si of course si Nelson, si Pablo John, ngadto mi unya I think the whole family together with Manny Usmenia, di para siya yung nakadato. Pero unya ako, gidaan ako Jade, o si Father, o si Monsignor Dakay. Dito ba siyang bahay nga daprin sa an old house, daprin sa baybayon. Nidun sa kayo. Ay don't mo ba nagipasabot. Anyway, ang Japanese Embassy mi-announce nga 64 assistant language teachers ug usa ka international relations coordinator mi-join sa annual Japan Exchange and Teaching Program this year. Si Katsuko Koshikawa, Japanese ambassador to the Philippines, one of the Japanese officials nga nagsugod sa JET program 30 years ago, expresses gratitude and aspiration for the expansion of the initiative in the country. Japanese society is on its way in this direction, but it still has a long way to go. I invite you to be the catalyst for this change. Suma ni Kasigawa. Siya pulo ng mga Filipino jets are reliable cultural ambassadors that bridge Japan to their home nations, and they have continually opened doors for closer ties between the two countries. I think that's why ako nabalaan, doon ay uban ng mga students na naasa diri no from Japan to immerse in the culture for about a few weeks. So I hope we give them a good experience. Ang COA sir over the weekend nakabasa ko nga gi-question sa COA murag kato ning imong gihisgutan kaniadto kay ang COA karon ni question sa bayad sa PhilHealth nga 8.2 billion pesos for RT-PCR tests. Muna ni RT, buwan na gano'n, diba? Taod-taod na. So,
Ilang gi-question ang validity sa claim sa PhilHealth for RT-PCR tests nga ni abot gyud og 8.2 billion from 2020 to 2022, 2 years. 8 billion. Pero Hindi PhilHealth nakuha may question. ang PhilHealth, yes. Kay sa ilang haman, sa ilang report sa PhilHealth nga gi-upload sa ilang website sa COA, niingon ang COA nga ang PhilHealth nibayad og over 2.4 million RT-PCR tests nga gipahigayon sa ilang partner contractor bisan ug ang maong mga claims walay supporting document nga kining gitawag nila og case investigation forms. Ang mga auditor nitumbok nga ang pag-issue og incomplete documentation of RT-PCR tests was already flagged pag-audit ni adtong 2020 and 2021, and yet kining ini karon 2022, so bisag badlong na sila, dayon nang gyapon sila aning way kompletong papeles nga bisan kunog doon na ng audit issue nga gi-raise sa previous audits nga importante gid ning CIF 100% of the forms remain either partially or not fully filed out or not fully filled out. Ang COA ni rekomendar nga ang PhilHealth mo submit sa kanang properly accomplished CIFs to support the flagged claims to avoid audit suspension or disallowance. Ang PhilHealth silang bahay niingon ko no sir nga doon na ko na yung mga challenges sa pag-collect sa properly filled out CIFs, especially at the height of the COVID-19 pandemic. But then remember, diha ito'y panahon nga moingon ang mga tao nga ibutang lang nang ako kay para maka-claim og unsa to, di ba? Di ba mao man ay na-issue gyud kani adto? Daghan kayo ng binuang paet. Ya, magari kay PhilHealth na. Dili wa na i-appeal ang ubang mga local government units nga usok em nusok. I think padung pasad na sir. Ipang-order ko. I think padung pasad na kay ongoing pa man eh. Pag Friday pa man to ni gawas sa COA website. So basin mo sunod sad ang mga LGU. Yes. Gaya no. Tapos ang balita, nining wow ka nga sakop sa New People's Army ang namatay sa enkwentro tali sa tropas kagamahanan sa managlahing dapit sa Kabisayan. Samtang 17 ang bitahan sud sa Hulyo 2023. Kinang tao sa Visayas Command nga nagbase sa Subo, subay silang way hulong nga military operations nga nagpadayon magitawag nila og localized peace agreement. Dugang sa Viscom 38 ka mga armas ang nasakmit, 22 ni high-powered firearms. Matod ni Viscom Commander Lieutenant General Benedict Arevalo, ang target nila karon mo ang military operations o ang localized engagements na mo'y gila nila nga tinubdan silang kampanya o mabuntog ang Communist Party of the Philippines. Nining paagiha, muhuyang ang manpower o ang armarong kapasidad na mo resulta raon niya sa pagkapukan sa teroristang grupo. Ay kumtuwa na pagkapukan-pukan. Netong Hulyo 16, nasakop sa 42nd Infantry Battalion, nakalusad ang operasyon. Din ilang na-discovery ang usa kataguanan sa mga armas ng mga rebelde. Ilang nasakmit, 4 ka mga M16 rifles, 5 ka mga bala niini, o ang M79 grenade launcher, usa ka shotgun, 3 ka anti-personnel mines, o nagkalinglaing war materials sa barangay Bukok and Avid, probinsya sa Eastern Samar. Sa Hulyo 22, 2 ka NPA leaders ang na-neutralize o tulok ka mga tag-as ka mga kalibre sa armas ang ilang nakuha. Mga sakop sa 4th Scout Ranger Battalion o 19th Infantry Battalion atol sa enkwentro sa barangay Kagbigaho, Pambuhan, Northern Samar. Ante panahon ko. At ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ang iyang pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Kay ang bayad sa pagpakasala mo ang kamatayon ug ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing way katapusan nga na kang Kristo Jesus atong Ginoo. Roma 6:23. Tungod kay kita makasasala sa pagkatao pa lang nato gikan sa sabakan sa tuninahan, kita naisip ng mga patay.
Sa Salmo 58:3 nagingon, ang mga dautan nagpabiling dautan sa tibok nilang kinabuhi. Bakakon sila, sukat sila pagkatawan. Mabot kita dinhi sa kalibutan nga namatay sa atong mga sala o sa atong pagkinabuhi. Ipasagda nato ang sala na magpabilin ka nato. Tungod nini, huwag katarungan nga kita makapuyo sa kinabuhing dayon uban sa Ginoo. Kay wala man kita ibuhat nga makahimo natong takos alang mini. Apan salamat sa Ginoo tungod sa iyang nakugugma kanato, iyang giula ang iyang kinabuhi aron kita mabuhi diha kaniya. Walay si bisan unsa nga makatugkad nini maong misteryo. Dili kita takos ug igo lamang kita sa pag-ingon, Ginoo, salamat kayo sa imong gibuhat alang kanato. Usa kini katalagsaong grasya. Maigsoon, mo kini ang ulong nga naghatag kanato kinabuhi karong adlaw. Magampo kita. Langitong Amahan, ang imong gasa way makatapong sa kabililhon nini. Ginoong Hesus, imong gihatag imong kinabuhi aron ako mabuhi. Daghang salamat sa imong gibuhat alang sa among kaluwasan. Amen. At samahan sa Anak ng Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa damang ko. Pulong ug kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa CORG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limchua, thank you. Sir Dennis Tabar, salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne. Sa ato ang newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, diri sa studio si Ferdy. Ako si Maluy Nocando Tabarog, sa di pa ko manamilit amo sang ipadangat ang among mga pahasubo sa pamilya sa among mitaliwan ng kauban diri sa CCTN nga si Fernando Montibon. Tibbs, may you rest in peace. Ako si Manny De Los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsutit sa matuod, nadagan sa anghit tapos. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,